Naay daghang mo reklamo nako nga, "Padre, nagbinuutan man unta ko, nagtinarong man unta ko, pero nganong ila man gyud kong daoton nga magsikog himog maayo nila, di man gid sila kakita sa maayo nga naa nako. Ang dautan man noon, ang mga sayop man nako mo'y makit-an." Kabantay mo ng istorya, ha? Wa pa mo mabiktima na. Nako ra gyung itambag, maingon ra gyud ko, "Nagtinarong man ka, tinuod man ka nga nagtinarong." Siya, "Tinuod pa diri nako." "Oh, ayaw kabalaka. Padayon sa imong pagtinarong. Bahala nag ang nagpalibot nimo mga buangon." Mo na nahitabo ni Hesus, nagtinarong siya, gipatay, hangtod ang iyang mga pulong wa pa gyud masabti sa mga iyang mga disipulo. "Kaning duha dinhing galakaw, ginganlan ni Hesus pagkabuang ninyo, pagkagahi ninyong patuohon." Dunay panahon nga lisod gyud ta, lisod na to patuohon ba? Kamo mga ginikanan, inyo gining experience. Ang inyong mga anak, sigihan niyo og tudlo og tinarong, masuko na noon, mangluod na noon, kana bang dili ka kita sa atong gibuhat? Kamo mga asawa, usahay magyaw-yaw na lang mo sa inyong bana kay siging inom nya imong pasabton, masuko noon. Kabantay mo ana? Oh, ang mga bana sad mo yaw-yaw hangtod masuko na las asawa kay sige ingos bana nga ayaw lagi anang sige yaw-yaw lagi kay di na maayo. Musamot man hinuon eh, mamalikas pa hinuon. Nya unsa may buhaton kung di na ta masabtan? Padayon, padayon, padayon sa pagbuhat. Kay mao kina dinhi sa kalibutan, ang tinarong dili dawaton, ang binuang maoy sundon. Unya napagi kabuang ani mga buangon ay ikaw nga nagtinarong, ikaw pagi pasanginlan. Di ba? Kadaghan ako ana dito sa prisuhan. Na daghan tong mga adik sa una akong maistorya. Labi na mga batanon, moingon dayon, "Tungod man guni sa akong ginikanan, pader. Ana, naingon ani ko tungod sa akong ginikanan." Ang mga bana sad nga nabisyoso, nakapangabit, "Tungod man guni sa akong asawa." Adto pa ipasangil sa asawa. Ang asawa sad, bisan gani inig kumpisal, pasangil gyapon, "Tungod ni si kog yaw-yaw, pader, tungod ani sa akong bana siging bisyos. Gahi kay o sultihan niya pay mga anak nako muning makapangasaba gyud ko, pader, di jud ko kapugong kay purtigyong mga buangona ni akong mga anak." Adto ipasangil ba? Ana mga ikoy na ilhan gani nga naghilak in taon nga asawa, sige siyag hangyo siyang bana nga mao ni buhaton kay tinarong lagi in taon. Ingon iyang bana, "Sige kag yaw-yaw diha, wa gyud ka kakita sa akong gibuhat nga maayo." Pero gamay ra sagud kay siya gibuhat nga maayo. Mobalik us bisyo. Ana pa kuno. "Pakita na ko nimo, mao man ka ang ako mo jud kang apan mo imo makita no. Sige, pakita na ko nimo." Ingon ana gid na ang mga yawanon. Ngilingay mo tupad. Ing di ka mamasangil. Ing di ka kusog mamasangil. Ay, kada lang ini kumpisal dinhi, ako intawong hangyoon oy. Ayaw lang sigig hisgot anang sala sa imong anak. Ikaw may nangumpisal, ang imo lang sa mo hisguti. Kay purting daghana niya hisgutan nga sa iyang anak, sa iyang bana, sa iyang ugangan, sa iyang mga office mates, mo hisgutan. Unya, ang iya usa ra ka buok, ang hisgutan niya dito sa pikas, tagutlo na ka buok. Kung mamasangil ba? Mo justify nga naingon ani ko tungod ni sa akong isig katao. Si Jesus ni padayon og gitudloan niya ang iyang mga disipulo sa pagpadayon. Ug unsa man gyud trademark ni Jesus? Kana gyung pagpikas sa paan. Pagpikas. Unsa man ang pagpikas sa paan nga mo'y atong gihimo dinhi sa misa? Sa pasabotana, hangtod na lang hapit na siya namatay, pikas lang yapos paan sa katapusang panihapon. Naay mga taong gigutom, lima ra ka pan, gipikas gyapon niya. Nya gipanghatag. Unsay pasabot ana? Ang gahom sa pagkamanggihatagon. Kung naa sa atong kasing-kasing ang pagkamanggihatagon, gamhanan ta. Sige. Lingi ang imong tupad usab. Ing na gusto ka mahimong gamhanan. Ha. Ing napalit og slot. Pikasa ng imong gitigom. Pikasa ba? Nya ang bahin ana, ipalit og slot. Mao bitan na kanang word nga slot is small part. Small part ba? One piece of a very big whole na composed of many pieces. Nya, one piece. Ana, no? Arang, manghatag, gamhanan ginang manggihatagon. At tanawa, oh, daghan kayong nipalit na tog slots dinhi. Lingia lang, dinhi lang suod sa simbahan. Unsa man ning nahitabo, nindot o bati? Oh, tungod di sa mga manggihatagon, ginagmayng pikas-pikas, slat-slat. Atong kumbinto karon, blessinganan na siya karon petsa 12. Inyong tanaw, nindot dias gawas o bati? O tungod gyapon nas pagpikas-pikas. Pero napay daghan nga palitonong slat. Muna pikas pa more. Pikas pa more. Gusto mo may bounce report, pitanaw na to kamao ba mo pikas ani. Ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, SBF DAG, na natay halin nga 17,461, na apay 42,539 slots nga available, tag 500 pesos ni mao ni para sa atong kumbinto. Ug mahurot ni kahalin, makabayad sad ta sa tanan diha kay ato man ning gi-estimate. Ug di sa ni mahurot ang kaning 42,539 nga tag 500 pesos, utangan ta. Oh, mo na pikas pa more. Okay, kana ato mga contractors diha, kasagaran siging trabaho, paspas og trabaho, pero wa kayo maningil kay kahibaw silang igbabaligya pa ang slot. Di ba? Nya kadaghan nato dinhi lang sa territorial parishioner, abot ngita dinig mga 30 mil. Usa lang kapalit og slot, kaduhang palit og slot, hurot na ni kung mo pikas lang gid unta ta, no? Unya ang ato mga online parishioners, niabot naman nag mga hapit mo 187,000 na mga nang subscriber. Sobra mga na 1 million ang mag-view nato kada adlaw. Ug mong hatag na mupikas na ko sa ka-slot, di wa na, hurot na ni. Ang nakapan kay magsige ra mo katawa, unya human wa gyud gipikas. Ayaw sa buwan eh, sobra naman sa nang inyo. Bitaw? Sige, niya ang atong Divine Cleansing, Healing and Strength, DCHS. O kani mo atong gimitonos pista. Ugma magsugod na ta sa atong first day sa nobena. Nya ato na sa ning nagamitan og dako-dako panahon sa Lenten season og katong Holy Week celebrations nato. Nindot sa kay resulta. O nanatay halin nga 12,418 ka slots. Unya napagi 17,582 slots nga available. Tag 200 pesos per slot ni siya. Nag-budget ta og mga 6 million ang atong gastoon aning Holy Week ug kaning pista. Ug mahurot ni kahalin ang 17,582 nga tag 200 pesos, siguro yung makovered ang tanan nga expenses nga atong gi-budget. Og dili gani ni mahalin, oh, nay pagaingnon nga ato lang dawaton kamatuoran. Mo na karon ako sang gislat-slat, natay another special slots. Ang unang tulo ka special slots tag 30,000, mao ang atong dekorasyon dinhi sa simbahan. Ato lang ning ipaangkon-angkon. Tulo na siya katag 30,000. Karon magkuan, karon mag-decorate para na nis nobinaryo. Sunod decoration, ika-Biyernes. Sunod nga decoration, ika-Lunes. Nya ang sunod ang decoration, inika ito, Huwebes, para na sa pista. Ang tulo, kaning gaunang tulo, tag 30,000. Ato nindot-nindoton atong buwak. Mahal naman sang buwak karon. Ikatulo, ang ikaupat, usa ra ni ka slot para sa pista, kinsay moangkon na niyo dinhi, 50,000 atong budget para sa pista nga dekorasyon. Apil na siguro, aw, patingilabot ana ang karo, pero miscellaneous na lang to. Ang para lang gyud dinhi sa altar. Lingay mong tupad, inaasa ka pili ani sa tulo o katong usa. Ana? Nya, tiksi lang ko, padalang diha. Nya kaluoy Ginoo, gi-announce mo ni nako gahapon, o nanay ni angkon para karon. O, duha na lang ka slots sa 30,000. Ano niya makontutukan? Duha na lang. Nya napay usa, open pa ang 50. Unya, sa ato sa dihang baryo fiesta, amo mang gibana-bana, labing minus mga 12 ka litson ang gikinahanglan. Itampo nato. Nya ang tanang barangay chapels magtigom na sila, magdasa na sila mga pagkaon. Ang among sabot, bahala kung sa inyong dadon, buwad, ginamos, kinilawng kapayas, kinilawng puso sa saging, kinilaw nga buli. Ano ba kinilawng buli? Daghang kitag buli din eh. Nay kinilaw. Aw salad nga buli. Na may salad nga buli kana ding landang, no. Anaon sa laron nya napanay bungas buli, kanang butong pa, kanang bag-o pang bunga, imo nang pambukon nya panglugit-lugiton. Oy, lami na himong salad. Oh, dadon na ninyo diri kay daghang kay mga buli ana. Dadon na to tanan diri pagkaon. Nya atong tampuhan og litson. Arog wa sila gidang pagkaon, at least na ay litson. Oh, kada barangay tag duha ka litson, di lima ka barangay, di na po. Nya na may barangay diring dako kayo kaning San Vicente, ato ni siyang tuluhon ka litson or upat. Oh, mo na modusi siya. Di ba? Ngutkot mo. Tag 15,000 ang kada litson. Wala pa ni sponsor. 12 katag 15,000. Wa pa ni sponsor. Sige, pili lang mo ani. Napay duha katag 30, usa katag ka 50, 12 katag 15. Nya, ngita pag mo laing special slot. Sugod ugma, kada nobina dinhi sa hapon, inig human sa nobina, mas manghatag tag pakaon tag lugaw. Lugaw sa nobinaryo. Tag duha ka kaldero. Nya tulo, duha ka kaldero kada nobina. Pilam na siya. Tag 3,000 ang kada kaldero atong ipaluto. Kana atong lugaw diya ba? Lami ba na atong lugaw o dili? Lami oy. Pwede gig mo na imong ipanihapon. Oh, haron ighuman na tog ka og lugaw, ditso na ta sa atong mga night-night kay mosunod man din ang night-night. O gusto ka mo tan-aw, dili na ka magutman. Oh, ana. So mahog sa ni siyag 18 katag 3,000. Maupay ni ambot ugma og naa ba kay mo kuan. Sige, ang buwak lang usa karon nay usa. Duha na lang. So unsa may atong mga special slots aron makapikas-pikas ta og mga hatag? Duha ka tag 30,000, usa ka tag 50, 12 ka tag 15 og 18 ka tag 3,000. Nganong ato man ning giingon ani? Pikas-pikas. Dili na to idat og usa, di na to idat og kuan. Pikas-pikas, pwede sa mo moingon da, angkon ta og usa ka 15. Yan, pilam ta kabuok. Lima sad mo kabuok. O, magtampo-tampo mo. Kani, text mo dire, "Pader, angkon mig usa, amo ning grupo." O, di dindot kayo. Moingon baron ang atong mga barangay konsihal, angkon mi og insa kanis, pader, papadungog-dungogon kita. Mupay porti nang daghanang nangayo dire, kapoy na kay si panghatag unya. Padungog-dungogon pa kita. Oh, depending na pag og naa pa gid ay mapikas diha, di ato pikason aron mudaghan. Ug mao ni ang tuburan sa gahom. Si San Pedro og si San Juan way kwarta. Matud pa atong unang pagbasa, wa sila'y kwarta. Ang naa nila mao si Jesus. Ingon dayon si Pedro, "Nagpakilimos ka namo og kwarta, wa mi kwarta. Pero ni ako'y di anako nga ako ning ibahin nimo, ako ning pikason ang Ginoo nga naa nako. Ug sa ngalan niining maong Ginoo, tindog." Ug nitindog ang bakol. Sud sa dugay panahon wa katindog, naglukso-lukso na. Mabayran ba to kwarta? Dili. Pero diin man gawas ang gahom? Sa pagkamanggihatagon. Mao na kanang mga manggihatagon makapalambo nagkatilingban, makapalambo nag usa ka nasod. Ang pagkamanggihatagon, ang pagkadaw, maunay atong kapildihan, makaguba na og katilingban, makaguba na og kalibutan. Og tungod sa kadaw, naguba na ang kalibutan karon. Tungod sa kadaw, gubot na kayo ang kalibutan karon. Tungod sa kadaw, daghang mga simbahan na nga sira na karon. Mga simbahang Katoliko, hasta dili simbahang Katoliko, na nga sira na tungod sa kadaw, dili kahatag og oras, panahon, di kahatag sa ilang talento, dili kahatag sa ilang mga bahandi. Time, talent, and treasures. So salamat aning namalit og slots. Salamat ninyo nga mahigugmaon pag yung mopalit og slots. Congratulations kay gamhanan kaayo mo. Sige, katapusang lingi. Ingna, sugod karon. Ingna, sabat nako. Sugod karon. Sugot na kog imo kong pikason. Ah. Sugot na kog imo kong pikason.